Part 2 na ni guys. Please po subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po. Ito kamay sa gani. Okay lang ni alam niya Masay na rin, maabot garig ka rin na manawag. Ay, nabakante din lang. Pilot. Dito. Ayaw. Ayaw na. Sarap. Nasa pilit. Ona na. Ona. Hindi ako nito banda dito. sa kada kamay sa Hindi pa. up. Explain ko si mo sir sa kabangan kani siyang kapat ka site. Mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog ha. Ino na matandog ni sa kay di na matandog mo ni mo pildi sa kusog pohon ha. O na madungog. Ako na pala makadungog sa kanang bukat na lagi ang diil. Dili na sa bukat kundi wala na tay kusog. Mo na nga ini kalsa anak or wala jud. Para madali tayo alsahon. Ano di nakapa-birthday, di nakapa-asay. Paralyzed. Paralyzed mo na paralyzed. Super paralyzed na dyan ka naman. Higda na lang. Ang uban kaya pa, mild pa lang makalingkod. Pero maka-email pa. Ang katong. Yung dili makagunit ang kamot, na. Mama sa ko ang ano ba? Kanang murag igagaw sa kong bayaw kay. Ginaalsa na lang yun siya. Birthday Elsa. Hindi naman siya baktas. Ha? Sakit. Sakit na may. Sakit yun. Sakit yan. Hindi na kaya. Ayaw. Pero pa rin natin. Pero ba suling hilot nga na sir? Karong sa apos tilin ani. Di ba gibisaya ang bukagilot? Oh, to natong bata pa ko pero sa likod ra to. Dili on body. Oh. Okay. Ay. Kamay. Payiwi yun na lawas. Mundang mo nagbasag hapon gabi eh. Mas Mas labaw pang sakitan eh. Si
Di ba pangiwan sa 78? Oh, Si ate, feel na sa kung ano ba? Pag-masa. Plano. Ha? nakita. Taas na kong ginhawa. Para sa kapantay ba, malamig na ginhawa, no? Agay. Oh, masakit. Ah. Si Basa sa Sakay. Sakay. Anana ko ipangon sa iya, mabutang. Okay, cool. Agay ko. Ayaw Ay, sa cool. kuan, sa Anana dito caption. Sa caption, sa kuan. Thumbnail ba? Inaya lang cool. Di, ablihan man na lang nung agay cool. Mag-abli. first time mo dyan mo nagwandra sa Tiil Lapita. Ano, dako, ano. Nagaspang na. Ayaw cool. Tagalogon siya, Tagalogon sa. Wag po. Lain mo po kayo sa Tagalog ang Wag wag po. po. Wag po, Murag kuya. lagi. Saan na? Hilot mo na. Maragi ma. Di. Malipustag eh. Huwag po. Nagbuta ko pa na ako posto isa. Agay cool, agay cool. Na. Tapos kami dito. Ano ba, kaya pag man nag-zumba, ligo. Pag Ganda, mag-basketball, ligo. ligo. Ay, ikaw naga. After gym, maligo. After gym, ligo. Oh. Na. Madayon na. Anak pa siya nga. Okay na po na. Eh, ganang ko. Umuna eh. Ito na, nagkasakit anak. Anak pa siya sa kuha. Wala pa. Mami to rin ko nila. Press po kayo, sir, no? Hindi ka mag-gym na maligo, press kayo, no? Hindi mo sinot. Presko rin. Presko kayo ba, presko? Ay, kalamis. Pero, kasulod sa lawas di ay. Mulat lang. Ay, no. Mo din ang kanang gikag biyahe nga Yan kanang sa kay kuan. nana, mo ba na manggahi ko na lawas. Yung gahi man. Suot si aircon. Sa gikan kag kuan kanang lihok-lihok no nya Ikan bawal. kag hago. Hago mo na. Exercise gina din na hago pa. Pat-relax. Wala gi relax ko nila ugma na. Ang ligo buntag yun inig mata. Bago ta mo trabaho. Dili kay pag na tag bisang unsa paguli ah. Ay maligo ta kay mga tubi ata dito sa birthday. Ah maligo gyud. Yan ay, wala ko na ibulo. Ayaw cool. Ay, no. Ablihan sa viewers na kay Oh, ayaw ko. ayaw cool. Giunsa mo din. Agay. Luwas. Ito sa puto. Ito naman. Hindi dali ra tultulor niyo diri kay mo. Ikaw Sabi dali sa na pulo. nala diya sa Mercury at ba, sa loob lang. Mas nidali pag yung charong nga na Mercury. Okay. At bang mas Mercury. Katod ka sa first cram, oh. Pangitaan na kasang Mercury sa first cram. Dali lang kayo sa kay Mercury dire. Oh. Kasi Sulod. atbang daw. O di atbang man dyan siya. Sintro gid ba? Anak ko'y address na daw nag. Sige, parang manto kay Davao. Bato. Puta na mo, pinig ka. Nagsakay na nun niya. Yeah. Ni kuan mi dira sa
Kaya ninaninda. Kaya wa man may kapansin sa puro. Pero kita mi sa gym. Ang bago mo na mag-gym. Ito nang tanong asa ila Eric. Yan kaya lang sa puro. Atong taga-tapaw kay nag-service dire. Dito man sila sa Juan, Lim. Sa park. Gilusot sa di superhighway, lusot. Abot lang Jollibee. Nagpatudlo sila sa pedicab. 150 pa ngayon. Yeah. Sundan lang sa sundan. Discount. Giray toyo. Di, diretso, gitri, wala, gitoyo, diretso. Di ako nagis tubangan, Rizal. Wala pong driver. 150, grabe po. Mahal po, dito kayo sa libos ng mga driver, no? Grabe ko, 150. Kapila po pa ninyo, ma'am, kaya gina naman nga, kasun, kung lang mo pili ka para dali. Ah. Ano ang pinaka-simple good nga. Ito ay Sige. Boss, aton may aning addressan eh. Dali na kayo na may address. Sundan nila. 150 boss, kaya turno mo kami dire. Maro, magkain. Turno, bisa pag turno mo Di di. 150, uy. Taas rin kayo, no? nagagawin kwarta to. Ano sila? Sige lang. Adlaw mo. Ano lang po, mara po, patahan po ba? Ah. Sige na lang. Parang abot lang na. Layo ko kayo sila gikan. Ang kabay nung sila, langan mo kayo pangitao na. Lula ng park. Di ako. Kita umato tag jinsan about tag pangitag asa lapit na. Laro patag tuwal tumoy, amo na tumoy balik na pud na do. Pero, kingsli na eh. Ayaw say ay. Dako lang jud kayo jinsan. Ako ko ng Di jinsan. para diri ba nga murag Pero makuha na, na. pag taga dito po, gagamay po ka ng jinsan. Okay, sanay na ka. Sana kagamay, ano eh. Swito ka sa lusot. Pero yung gagamay, gamay din yung digos. Kila kung may dalag digos. Pag magtimadanan. Another one. Santos. Pag mag-jogging, ligo. Pag mag-bike, ligo. Ako ka jagi, ako ka bike. Gym ba Gym gym? lang. Gym lang gym. Sus, kahago ang gym. Pero 2 hours pag gini siya. Hindi mo. Init yung kayang dugo, na. Gani. Pag alsa na mo na mo init ng dugo. Tinag 2 hours mag gym na. Digo, diretso. Sino mataas naman po? Yes, no? Pero mo na. Okay naman. Oh, okay naman. Siwi. Nagkami to mga customer nga, mani ragot. Okay. Ani ako kung ano mo home service mo kay di klak no. Wagi kusog. Meno ang hal. Pag yung way kusog hala na. Stroke dili kanang ulam lang jud. Apas mo. Mano pas mas kusog. Para na magwashing, washing sa sakyanan, ay yung tiil, ay kung kamot, wala na maligo, pero naigo ka. Simple basa kung tiil. Love. Bro, kasagaran na lang, nasa mga 40 plus yun. Ayaw pa kaya eh. Kapay chance. Kapay chance, magbago. Siwi. Ano ba yung caption? Ano? Siwi. Kay cool. Kaya mo yung picture sa video kaya kinagana. Ano, smiley mo kayo. Pilion dyan na mo ang asa tong kuhan. Ito na natuwa na ba. Gamay lang sa kuhan. Ako bang kinanong tuyok yung uban. Siwi gini ba? Ano gamay? Kamera man mo ho. Pagkayo. Ako ba nila sa grabe na gibukuan. Bangon oy. Paniwa. Panyawa naman ganit. Tawag ba sila sa hall? Nawag niya ng parente. Ay, vaccine lagi sa ron sir. Dalian na ka. Jeans German. Dali ako na. Primera. Paglian niya ba? Matoo makita. Ako arang papa. Ganto po na siya, pasugit ko mga kanumot mo. Ayun. Ito din ang boxing kay kumutay. Nadarin. Ay, mo gay kumot, is ko ba? Wala sakit.
Lima, luwa. Ay, grabe yung lima mo, sir. Gawas na nun eh. Ito isa para sa sipon. Yak. Ang lima nga di magawa sa ospital, gamitan na ventilator. Sanksyon. Yan ang hoso. Oh, ikuan. Suyok Sulod na. Ang mga anak ni mo anak. Kaya busy man ang nurse, ang asawa na. Kaya dili mo ko ng asawa, ang nurse, busy pa man. Patudlo ka, kay lood, di naman kasinawa. Pati yung plima. Nakatong ventilator nga sunlanan, makita gini mong plima dito. Dagan kayo. Kita gini mo. Isok-sok. Suri-suri na. Uy, ako na po, Bi. Pas-pas yung chincir mo. Okay. Yun, sir. Ako mo. Tanong ka kanina dyan, wala prima. May kudagan lagi. Kung tayo, wala prima ba? Nakamagpudi kayo, kahit dyan. Okay, pas-pas mo rin kayo. Gawas kita ng Magic na. Kawas ang prima ba nga? Wala dextrose, no? Pisok Tugay kayo gawas ang kalain sa dextrose. Ngita ko ang gusto lagi iturok o medisina nga magawas na. Pero di ko na natural ba? May gawas. Ipakuha din kayo fokus. Focus mo guna kung sa medicine. Ventilator, apirahon dyan ba? Listing mo ka namang no? Papa no? Igugumutan no? Good Bukod kayo. kay pasyente. Maramag mamatay. Di ka ginawa ba? Sukang dito sa baba. Tapos, Buhok lang, tulog. Skin ay laan niya bugat ang lawan. ha? Laan Hindi niya. man na hindi naman nakalimok ko ng koma. Wala naman good kay kuhan, di ka kaluwa. Kailangan sa tubuhan. Natubugan siya. Tubuhan ka na, kaya mamunti pa agianan. Taon. Ay, na. Lingi-lingi sa mga talagang gamot, Lada. Na. No. Lupot. Nakuan naman ka. Ang bangon rin yung luwa. Gawas siya tama niyo dyan. Salamat sa Ginoo. Grabe ko suga sa mga kanuwa. Huwag ka nagaluwa. Ay, say. Buwas ko siya pag danlog na kayo. Nitsudit suyo siya git. Dapat sa kwan, iluwa pag una nimo. Oo yun. Mo danlog siya. Usos Sulat. na siya. Katong isip ka mo. Sulat na. Ang sulat na? Ang gadali. Sulat na like kasi direct. Pero ba? Kaking-king ba na? Ang sulat na Dahil na. kamot isa man. Fish the fish. May ano naman. Okay na po yun ako. Ha? Jesus name. Okay ng paminaw. Napanan din na unya. Kuhan. Scotch niya. Hindi tayo eh. Danlog na kayo na sir. Panik sa bawang yan. Naligo na yun. Ikaw lang. Grabe ang gawas mapatilong. Magawas mo sa ilong. Grabe flavor. Uy, gigipahin mo na gipahilot na yan. Kung may nakita yun ako sa solusyon ni sir kay ni tinugdo man lagi na pagkabata na kung mawjud ni. Ini ginubuhat ko agad.
Hilo. Natin na, dagang biya magawas Facebook, no? Imuhang daghan. Ako ang daghan. Imuhang daghan. Yani, message ko sa kuan sa Messenger. Nya. Ya, mura basig dili ka active dito ba na ba ano yun. Oh. Si anak niya. Di active man na tanan kaya lang di paraan di ko reply. Oh. Ang hilot ko, di mo ko Oo, reply. gani. Ano ko kasi busy nila ni Hilot. So, kita mo og number. Ah, Moto, wala tawagan na lang. kaya eh. Mo tong katong ginapost ako na Malugin ako tanan. kita sa mo sa videos nimo. Ang lagi Kita na ko. Ana lang ka puhon, puhon. Sa man to una niya. Nawala siya lulang nga nagahilot pod. So wala na lang. Ya karon kay kahilot mo siya. Kami nung nagagana mo ang panada mo ito. Panagsan mo ulit. Pero sa likod ra to no. Kapag si Ona na Elia pa ako. Yan likod ra. Di rin pag sa likod. Hindi siya maabot sa tiin kapita. Sulat man. Saan man? Malipayan na kung siya naging daw. Ayun na din. Doon, doon siya. Kita dito sa kong buwan. Kita gani siya. No? Kita sa sapos niya na ay healing hands. Ako muna mo sige dog post kay mo tatak sa utok sa tao ba. Ano? Wagi man. Aki na po. Okay. Ma-curious ba? Yan na po kay pasahunon. Daghang kay pasahunon. Ay, Koy video. ay video, picture. Kato, daghang kay ko picture na to kay mo kito yung pinakauna 2021. Selfie to ma'am. Selfie lang ta. Ano ko video kaya to? Selfie Mitch. Ako to, mga model, daghang kay ko model. Ang sabi ko, basta ni puno lagi ang laway lagi. Oh no. Hindi ka po, panidelete ang home service. Super sakit. Pakapin na yung anak. Kapag ng anak. Ang mukuan po kag bata. Yan. Pinakagamay na itong unang hilot na wag ka niya, pinakagamay, 35 days. Ay mo nagilot? Ano man? 35 days. Until hal. Abay, oh, na po iban mga 2 months, 3 months. Yan ang pula ang lawas. Yan ang mga buyag-buyag sa kuwan. May iban, nagbukan na. Grabe mo ang lawas, ulo ang tutil. Pwede ta katabang na. Makatipid ka. Kaya mawuri na mga ginikanan, adadong gibatan ng mga unang skin, mga asa to mga skin disease. Ayun. Grabe. Dali lang tayo. Ay, pagpasa ko Pero na. ni tissue. Karang forma, di sa kamaligo. Ayun. Ramas ako. Ano si Udbud?
Ikaw daw. Ang drapo. Ang drapo po siya mo. Ikaw daw, sige daw. Usap daw. Saan? Sige, naman ikaw. Sige daw. Ang drapo, Sigma-sigma pandrapo. mo siya. Sige siya. Suon mo na siya. Ang katawa. Ah, Suon siya. maurot na guni mong gusto. Wala yung pinakanindot na masawas. Nagano Wala tayo, di gamit na tambal, no? O gani. Hindi maigo ang Ilo tiyan. kay Gilo. Isod kayo magsigsalig tambal mo. Ilo kay Gilo say. Liver. Liver ba na? Ay, kidney. Kidney. Kidney liver yun. Ang wasa diya tanan, mga anang tiyan. Ang drapo din sila, pandrapo mo. Maski mo gisipon. Sino ka pandrapo diya? Tapo. Tipon ka? Kanila. Kana. Gilo. Yan Gilo. Unahon na pagkawas uma sa YouTube. Buntag. Alas City, gawas na Alas City. Pag-upload mo sir na, diretso. Dahil ikuan pa na nila. Dili kay kung wala pa kay ads, mo diretso na. Diretso YouTube kung kay ads. Nga kay na naman kay ads, dili siya pending na. Pila ka oras? Dili. Adlaw. Dili sa imo ra na. Pag ma-upload na, tuwa na sa sakon pag nana sa terminal. Dipindi na lang nimo kasi palargahon nimo. Di naman naghahanap ko pending. Ah, wala lang ni mo lagi publish pa. Wala pa. Pero kung wala kay YouTube, wala kay ads, diretso na tanan. Pagpasok mo sa YouTube, sulod na na. Pero Pag mata nimo, wala na tanan. Ya kay nana may ads, dili na. Di na mo gawas. Imo na po siya ipa-ads. Pa-ads na po nimo. Pero monetize ni mong kuan. Monetize. Wala siya ka ng mga ads. Yun so po, kuan na ninyo sir. Sakit na kayo yung buko-buko. Trabaho na Wilder. niya. Ah, Wilder niya mapasa siya. Kaya pa yun lagi pagpasa. Anong manghinaw lagi. Wala. Parang yun na sa inyo. Kung mati-mati kung magpasa ba. Alam mo mga maho. Mga kabuntag agad ka. Tupad lang. Pag manula na. Ligo daan sa bunta, magpasa daan sa bunta, bago ko maghilo. Lang nga nino, yung paghaman, manghinaw ko. Na, di isang pag manghimasa, di ko na pwede. Hago naman kay Kukot. Litaw. Ilay lang paghagawa, di ko na pwede. Disiplina yun ha. Hindi na mo disiplina. Ano, Kita iluoy. wala ikaw. Kaya ilas ang motor mong bag, inong ganyan mo. Boom, wala sa mo. Sakay na pagkag motor ron. Ah. Motor mo din na sila, no? Wala sa bag. Tawag na po, ma'am. Tawag na mga customer. Ako ba, nagana kay Komedo, di na dyan ko reply. Nawag na lang. Wala mo sila diya yung sa adto diri. messenger. Hindi ko mo ka sa messenger. Agad rin kayo mag-inquire sa mo sa messenger. Gano yun? Lang ko, ano na, tawag na lang gid sila kay para. Kung gani, mareklamo na. Eh, di mo reply. Post daw ko. Ah. Hindi mo reply. Lisod mo kayo na ko ano. Magsige ko reply na. Yan, dihilot. Yung pag man, ini kagabiin na. Di pa po dyan ko ma-reply. Kaya mag-upload Ah. pa ko. Kailangan gid to diri. Ah. Hapit. Mga alas 3:30 kay hapit naman ni hapit na mong gawas ang mama ani akong gibantayan. Ah. Ah, salamat. Hapit na mong redibo. Ah. Kalihok. Ay, las ko ati oh. Okay na sir, mamay na ka. Jesus ni maayo na. Midyas jagumpas. Jagumpas. Hindi ka dalag. Sunday metro. Ano may balik ka? Tubig ka dili mo na sir. Nasa ko. Tapos,
kana. Bugno Kana ko na. Pero, bugno ka na. Apili na lang. Ito. Ako lang. Ako lang. Pwede ko lisip ko sa nila. Marami sa ba, yung kapsula niya, alcohol, ano. Tara. Masakit na masarap. Masakit. May bago pa ko ng thumbnail, wala mo thumbnail. Dito doon ko ng anak. Ito ay para mas kuan O mas lahi man ko na thumbnail. Oh, mas maklaro. Okay, o man, di naman ko mabasa sa caption. Pila ni, te. Thank you for watching, guys.